itatak mo na! Mga kasama, ani ata karon sa Fatima Village, Barangay 19-D, sa nagpadayon natong RMN Fiesta Watch nga hatod mismo sa DXDC ug sa White Rose Papaya, Papaya Puti, Papaya Fast. Doon natay nakita karon mga kasama nga suking tigpaminaw, nakatune in ang iyang radyo sa DXDC. Ato na ilalahon karon ang ato ang winner mga kasama. Pangalan ma'am? Lil po. Tagonera po. Lil Tagonera. Pila edad nimo ma'am? 33. 33. No, di halata no. Tigamit gid siguro pag kag White Rose Papaya. Yes po. Okay, dili na maka-deny ma. Dili na ma-deny ma'am nga tigamitan niyo ka sa White Rose Papaya kay obvious kay sa imong skin. Dugay na katig paminaw og DXDC? Yes po, ma'am. Anong DXDC ang ginapaminaw ni Ma'am Lai? Ganahan ko sa inyong program. Oh, syempre, the best yun basta DXDC. And, ma'am, syempre, ikaw ang napili ng mga winner karon sa RMN Fiesta Watch. Syempre, hatod na mismo sa DXDC ug sa White Rose Papaya, unsay pinakataas nga bukid sa Pilipinas nga makita dinhi sa Davao? Mount Apo. Mount Apo ang tubag ni Ma'am Lail. Sure na jud ka siya sa iyang tubag. Yes po. Dili na nimo pulihan ang imong tubag, ma'am. Dili na. Okay, Mount Apo is correct! Siyempre, daghan kami pa-premyo karon nga dala. Mga kasama sa ato ang RMN Fiesta Watch, hatod mismo sa DXDC ug sa White Rose Papaya. Unahon na to ang pinakabugat sa tanang premyo. Dawata ang usa ka sakong bugas! Yay! Isunod na to ang premyo nga gift packs. Okay. Sunod na to ang White Rose Papaya gift pack. Samot yung kakahami sa anak mamba. Oo, kana nga premyo. And to complete your prizes, karong adlaw is our 500 pesos na cash dawata. Thank you so much sa this DXDC RMN and sa White Rose Papaya. Okay, daghang kang salamat sa mga kasama ug ma'am sa pag-tune in sa DXDC RMN Davao. Salamat po kaayo, ma'am. Okay. Unta dili ka muhulong sa pagpaminaw sa DXDC, ma'am. That's it mga kasama. Ang winner na to para sa tong RMN Fiesta Watch hatod mismo sa DXDC ug sa White Rose Papaya, Papaya Puti, Papaya Fast. Gikan dinhi sa Barangay 19-B alang sa tong RMN Fiesta Watch nga hatod sa DXDC ug sa White Rose Papaya. Radyo man ay ni ganita, tatak RMN. 621 Sa radyo mo, RMN